Ayaw pagbuhat ug Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini. Kadaghanan sa mga simbahan adunay cross isip simbolo sa Kristyanismo. Apan, ang unang simbahan wala mo gamit sa cross isip simbolo sa Kristyanismo. Sa mga panahon sa unang simbahan, ang cross mao'y gamit sa pagpatay sa mga kriminal nga patyonon. Alang sa unang mga Kristiyano nga gilibutan sa paglansang sa krus ingong makalilisa nga kamatuoran sa komun nga kasinatian, walay kapaligiruhan sa pagpatahom sa krus isip pagtahod. Sa orihinal, ang krus mao'y usa ka Dios nga nagsimbolo sa paganismo. Ang porma sa krus gigamit isip simbolo sa relihiyon o uban pa, dugay na sa wala pa ang panahon sa Kristyanismo. Ang publikong paggamit sa krus gisagop sa mga Kristiyano isip simbolo sa panahon ni Constantine. Ang Kristiyanong simbahan midawat sa krus ang simbolo sa paganismo. Sa dihang ang mga tao naghimog simbolo sa paganismo ug nagsimba niini, sila gilaglag. Nagsimba sila sa mga Diyos ug sa mga larawan sa Diyosa nga si Asera ug tungod sa ilang kalapasan ang kaligot-got sa Dios miabot sa Juda ug sa Jerusalem. Unya, ngano nagsimba man ang mga Israelita sa mga Diyos bisag nahibalo sila nga ang pagsimba sa mga Diyos musangpot sa kalaglagan. Kana tungod kay nalimbungan sila sa mga tigsimbag Diyos. Ang mga tigsimbag Diyos naglimbong sa mga Israelita sa pagtuo nga ang Diyos sa Ehipto mao ang Diyos ug nag-aghat kanila sa pagsimba sa Diyos. Bisan karon ang mga tigsimbag Diyos naglimbong sa mga tao sa pagtuo nga ang krus simbolo sa Kristyanismo. Ug usa ka pahinumdom sa sakripisyo ni Hesus aron sila makasimba sa krus usa ka Diyos. Sa dihang nagyukbo ka sa usa ka larawan, ni naghuna-huna nga nagrepresentar kini sa Dios o sa usa ka linalang. Ikaw na danina sa patuo-tuo. Tinunglo ang tao nga maghimog Diyos gikan sa kahoy, bato o metal ug mosimba niini sa tago. Ikasilagan kini sa Ginoo. Sa kadto maghimog cross ug mosimba niini pagalaglagon. Tuuhi ang bagong kasabutan nga gitukod ni Kristo ug maluwas pinaagi sa pag-ambit sa dugo ni Kristo.